ngayong gabi. It's Thursday, December 27 here in Cebu City. Ako si Chari Coronel and here are the latest stories in Newsbits. Dili mangilabot ang Archdiocese sa Cebu sa kaso batok sa usa ka pari sa Mandawi City nga gireklamong nga nagmal og 15 anyos nga dalagita. Apan nang hinaot ang simbahan nga mupatigbabaw ang kamatuoran sa himuong imbestigasyon sa kapulisan. Aniya ang dugang detalye sa report ni Justin Bistil. Gibalhog karon sa prisuhan ang 61 anyos nga pari sa Barangay Kanduman, Mandawi City human gipasagin lang namunalog na matid og 15 anyos nga dalagita. Gila ang maong pari nga si Father De Corso Olmilla, kura paroko sa Nativity of Mary Parish. Nagdumili si Father Olmilla sa paghatag og komento mahitungod sa pasangil batok niya. Matod ni Police Officer 1 Jeneline Formentera, ang pangu sa Women and Children Protection Desk sa Kanduman Police Station nga nakadawat sila og tawag gikan sa usa ka concerned citizen kagabi nga nagreklamo batok kang Father Olmilla. Giingong pasado alas 6:30 kagabi, dihang niabot sa kumbento ang dalagita gikan na masko, gikasukan kini sa pari nga wala napakaon sa dalagita ang ironini. Daw gipasulod ang dalagita sa buhatan sa pari og digto na gibunalan og karton ang dalagita og gipatiran. Dugang ni Formentera nga gibalikas pa sa pari ang maong menor de edad. Sigon sa kusinera sa kumbento sa simbahan, kinsa mo'y inahan sa maong batanon, dili lang kini ang unang higayon nga dagmalan sa pari ang iyang anak tungod sa giingong wapag at timan sa ero. Aban alang sa usa ka katikista sa simbahan, nga dili sila katuo sa pasangil bato kang Father Olmilla, sanglit child-friendly ang maong pari og dili manabat. Lakip ang kadagkuan sa Archdiocese sa Sugbo, ang wala makatuo sa nabuhat ni Father Olmilla, sanglit kini ang labing unang higayon nga adunay nireklamo bato kaniya. Apan gipasalig sa kaparian nga dili sila manghinglabot kung pasakaan sa kapulisan og kaso si Father Olmilla. Hinoon, nang hinaot ang simbahan nga mugawa sa imbestigasyon ang kamatuoran. Posibleng magatubang si Father Olmilla og kasong kalapasan sa Republic Act 7610 kung Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination. Justin Vistil, Newsbits. Gikansela sa Philippine Coast Guard Station Cebu ang mga biyahe sa barko sa pipila ka bahin sa nasod gumikan sa balayong hulga ni Bagyong Usman. Samtang giisa na ang red alert status sa tibuok lalawigan sa Cebu, human gipaubo sa storm warning signal number 1 ang Northern Cebu. Ani ang dugang detalye sa report ni Sheila Gravines. Sa latest weather bulletin nga giluwas sa pag-asa kaganihang alas 11 sa buntag, giisa ang storm warning signal number 1 sa 18 ka mga probinsya lukop nasod. Lakip na niini ang amihan ng Cebu, ang isla sa Bantayan ug isla sa Camotes. Matod sa weather specialist sa pag-asa Mactan nga si Jomar Iclarino nga posibleng sugod karong gabii, masinati na dinhi sa Cebu ang mga hinay ngadto sa kasarangan og panagsang kusog nga pag-uwan. Samtang ang ubang bahin sa Kabisayan gilantawan nga makasinati og hinay ngadto sa kusog nga pag-ulan ugma hangtod na sa adlawng Sabado. Tungod sa padayong hulga sa Bagyong Usman, kansilado na ang tanang biyahe sa mga gagmay og dagkong barko paingon sa Sorsogon, Masbate og Tikaw Island sa Luzon, Northern og Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northern Cebu og Camotes Island sa Visayas og Dinagat Island sa Mindanao. Gikanselar na sab ang tanang biyahe padung sa Surigao City og Surigao del Norte. Matod sa Philippine Coast Guard Station Cebu, nga libkason lang nila ang pagsuspenso sa mga biyahe kung maayo na ang dagan sa panahon. Giisa na sab sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kung PDRRMO ang red alert status sa tibuok lalawigan sa Cebu. Pahimangno sa PDRRMO nga idili una ang pagpahigayon sa mga tourism adventure activity sama sa island hopping og boating. Giawhag sab niini ang mga tinugyanan sa mga gagmayng pantalan ilabi na sa Northern Cebu nga dili gyud mopugos sa pagpalawig sa ilang mga pump boat bisan pa man og muhangyo niini ang mga turista. Dugang sa pag-asa nga gilantawang mo landfall si Usman sa Eastern Visayas ugma sa hapon. Sheila Gravines, Newsbits. Mga mamaligay og pruta sa Carbon Public Market niawag sa publiko nga mas maayong sayo mangumpra samtang wala pa sila nagpasaka sa ilang presyo. Ani ang dugang detalye sa report ni CITU intern Michael Ray Cortez. Usa sa naandan nga tradisyon sa mga Pinoy sa pagsugat sa bag-ong tuig mao ang pag-andam og mga lingin nga prutas. Daw maghatag kini og swerte sa kinabuhi sa tawo tibuok tuig.
Tungod kay lima kaadlaw na lang sa dili pa ang bagong tuig, nagsugod na og dagsa ang mga mamalitay dinhi sa Carbon Public Market sa Dakbayan sa Sugbo aron mamalit og mga prutas. Sama na lang niluwala tuhay nga gipiling mangumpra og sayo aron dili maabtan sa pagmahal sa mga prutas. Sayo makita ni palit. Nanin palit lang ko kay mas mosamot pa man ginig saka sunod mga adlaw. O para sa may gipamalit ng mga prutas. Ako gipalit kanang grapes, sansunis, apple, orange, melon, chikus, mangga. Yes, sunod gyud ko ni ana kay murag tan-aw na ko namang gyud mga blessings mo abot. Matud sa mga fruit vendors, wala pa'y pag-usab sa presyo sa mga prutas karon, apan ni pasadaan nga posible kining musaka samtang nagkaduol ang bespera sa bag-ong tuig. Gilantawa na sab sa mga manindahay nga mas mudagsa pa ang mga mamalitay karong petsa 30 ug 31. Presyo sa prutas karon? Oh, ni saka. Nabay chance ko mas musaka pa sa oh, dako kay chance kay layo pagani karon ni sugod na magsaka samot na nig dayon na gyud mga petsa 30, 31. Mapalit pa ang apo sa tag 10 pesos ang buok, orange sa tag 15 pesos ang buok, kiat-kiat sa tag 70 pesos, lansones nga mapalit sa tag 120 pesos matag kilo, grapes sa 130 pesos ang kilo, samtang 180 pesos ang kilo sa seedless, melon sa tag 70 pesos ang buok, ug mamahimo sa makapalit o kinilo sa tag 140 pesos, chikos nga mapalit sa tag 80 pesos ang kilo, buongon sa 60 pesos matag kilo, pakwan sa tag 60 pesos ang kilo, pinya 30 hangtod 35 pesos ang buok depende sa gidakon, ug kapayas sa tag 30 pesos matag kilo. Michael De Cortez, Newsbits. Ug alang sa latest showbiz chika ani si CITU intern Cleo Cartagena. Engaged na ang aktor nga si Polo Ravales ngadto sa iyang non-showbiz girlfriend nga si Pauline Kiza. Niadtong adlaw sa Pasko, Disyembre 25, makita sa Instagram post sa aktor ang hulagway sa kamot sa iyang fiancé suot ang engagement ring. Matud pa sa caption sa aktor, nagtuo kini nga magpabiling single apan nagyas ang iyang girlfriend atul sa iyang marriage proposal sa adlaw sa Pasko. Nagpost up si Pauline sa iyang Instagram account ug hulagway kauban ang iyang anak nga si Tyler ug si Polo. Ang single mom nga si Pauline usa ka fitness trainer sa pipila ka mga artista. Nagkaila ang duha ni atong Disyembre 26 apan wala na mahinumdumi sa aktor kung unsa nga tuig. Kahinumduman nga lakip na ni-star si Polo sa kapamilya hit series nga Lalo na Sangre diin iyang gidala ang role isip si Irene. Sa pagkakaroon, busy si Polo o iyang future wife sa workout. Malipayon silang nagsaulog sa ilang Pasko kauban si Tyler. Cleo Cartagena, Newsbits. Ug atong siren ang latest update sa bagyong Usman gikan sa headquarters sa PAGASA. Narito po ang ating update sa bagyong Usman. Ngayon po ay nanatili pa rin sa karagatan ang mismong bagyong Usman. Pero yung advanced cloudiness ay naapektuhan na itong eastern o yung Bicol region at eastern Visayas. Dahil sa bagyong Usman ay nakataas pa rin ang signal number 1 o tropical cyclone warning signal number 1. At ito ay sa Romblon, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, kasama ang Tikaw at Burias Islands. At kasama na rin sa Aklan, Capiz, Northern Iloilo, Northern Negros Occidental, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at Northern Cebu kasama ang Camotes Islands. Doon naman sa Mindanao, nasalala pa rin ang Dinagat Island sa signal number 1. Kung saan ay ang inaasahan po natin sa mga lugar nito ay mga pag-ulan, may kasamang pagbugso ng hangin. At sa forecast track ni Bagyong Usman, sa ngayon ay medyo bumagal o mabagal ang pagkilos ng bagyo. Pero inaasahan tayo na bibilis natin ng pagkilos ng bagyo ngayon o mula ngayon. At bukas ng hapon, December 28, lumakas ang bagyo. From tropical depression, inaasahan po natin magiging tropical storm. At malapit na po sa Eastern Samar ang sentro ng bagyong Usman. And Sabado ng hapon, nasa Sulusi
ang bagyong Usman at humina ang bagyo, inasa ating hihina na magiging tropical depression. Sunday ng hapon, nasa West Philippine Sea at malapit na po lumabas sa PAR. At sa December 31, bisperas ng bagong taon, nasa labas na ang bagyo si Usman. Ugmao ka to ang naglangkob sa mga nag-unang balita. For more updates, visit our website at www.sunstar.com.ph. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts on Twitter and Facebook. Ug lima ka adlaw na lang sa dili pa nato sugaton ang bag-ong tuig. Ako si Chari Coronel ug kini ang Newsbits.